Tukan ka. Ang kung gustuhan is kong anak. Mga nag-unsa iyahang kahimtang. Malaki man siya mabayot. Teras ko agad, nangga lang ko ganang anak. Alam mo gustuhan niya. Gustuhan niya ni. Tuan na po, gahinuktok na po. Nang magustuhan niya, malipay siya, kaya naman po patingog. Wala, may nag magustuhan niya ni Rol. Ako na sa dulon. Nagbagong tuig na lang. Wa ko tagain ni Papa regalo. Ang uban, mga kwan, pantagaan na. Nya, birthday pag ginako. Unta, nasa ihatag nako. Hi, nak. Happy birthday, nak. Ayaw, guol-guol, nak. Birthday pag yun mo karon nga mag-guol-guol pa ka. Nak, ay, guol-guol, nak. Kung tuig, nagili na mo tinggal si Papa. Mabalaka bias Papa, ana, nak. Sinangga kay kang Papa, nak. Wala kay balog sa akong surprise nimo. Wala kay balog, nak. Mura kog buang rin lang gayaw-yaw, nak. Pero gusto ka nga ma-surprise. Okay, Barbie! Darna! Darna! Salamat, Barbie. Yes! Salamat siya pa. Palitan mo Barbie, nangando di ka ni Jed. Dili na mag-goal. Nagdag mo call. Oh, tama pa. Yes! Yes, talagang Barbie. Lagi ka na. Salamat kayo. Malipay ka. Kaya na patingog na. Natuyo. Ah, kini? Oh, kana. O, di ba? Humananak. Paminano tog mayo. Wala, nice. O, di ba? Nindot ka paminaon. Karon, karon kay malipayo naman ka. Naa na kay dulaan. Tag 1 million na. Mahal ka na. Para nimo, barato ro presko ka kay gipaningkamutan nako ng imong kalipay. Akong mahatag karong bagong tuig. Pero dili ka mag-uol, ganina nag-uol man gud kay ka. Pero akong pahinumdum si mo og akong ihangyo. Ay nagipahulab sila ay na. Dili na ko ni paulam gid pa kay mo ginang gi pangandoy gyud. Oh. Basta kay ayo nagipahulab sila ay kay maguba na. May rabag na sila katapal ng 1 million, wala ka ba gyud? Mo gali. Oh, mo na nga. Salamat gid kay pa. Ay, wala sa payanak. Basta malipay ka, malipay po ko ana. Pero, ano na lang nak. Muato sa ko kayo, manigway sa kabaw. Oh, Oh, sige pa. oh, bahala ko kay kabaw, manugway ko. Oh. Din dire ra ko pa. Nana mo kay Barbie, salamat gid kay pa. Oo, di rin lang ka pagdula. Basta kay, ayun pa wala ma. Balik ko pala ni pa. Oh, sige. Ato sa kunak. Sige pa. Ah, pag-istorya sa muna, kay murag malipay kay ka ana. Barbie, dokir gid kay pangandoy Barbie. A few moments later. Hala, si Migo na, Barbie. Nahanday ko nimo Barbie. Damn! Iti kay paulam Barbie. Migo, nalagi ka, Barbie. Wow, lagi na. Nahan ko, anak Migo. Pahulam ani kay ingon si Papa di daw ko pahulam kay mahal daw ni kayo ako ra mangigipalitan niya dire. Makan ako makaon. Oh, nako donut. Nga ako pala man sandwich o dara sandwich. Umi kayo ni. Gusto ka? Gusto kini ra ako ah. Kana oh. Na, di ba lami kayo no? Kaon. Na, lami kayo. Ayo. Wala makuha ni Barbie mo. Ako pahulam. Ano, di ba ka pahulam? Da, di ka pahulam. Eh, tukan ka, Papa. Tukan ka. Eh. Tukan ka, Papa. Gumama ang Barbie. Ang Barbie ni guba. Ah, wala gina akong ingon nimo. Mahal ka ito. Basta ka sa mga kamot ani. Nung wala namang kamot ani. Iyang gidala. Paingon ba ko nimo? Iyang gibunlot pa. Pahulam ba na? Pastil. Wala ka to, wala ka. Wala ka kaila tong bata, ah. Wala ko kaila, ko rin doon sa sakwa, nagmigo-migo pa siya. Nya. Pastil na. Sige lang nak, mo palit na lang ta. Nawala na nun. Ang isa ka kamot, saan man na to ni pa, nawala naman isa kamot ane. Mo palit na lang ta utros na.